Maayong buntag sa tanan, mga kaigsuonan ko ni Kristo. God is good all the time. Mabuhay katawhan sa Diyos. Dugay akong wa nakahimo o video tungod kay dili nato mahibaluan nga adunay mga kakulian nga mahitabo sa atong kinabuhi. Apan, salamat sa Diyos. Nga niya na usab kita magapadayon sa ato ang YouTube channel. So, diya sa atong pamilya, diya sa atong katilingban ug sa atong kanasuran anaa ang daghang mga problema nga moabot, but God protect us. Laban lang ug ang Dios magaprotekta kanato. Mga balod sa dagat, sa hangin man samukon, sila mo taliday, gisapnay sa baybayon, atong hinumduman. Mga balud sa dagat, sa hangin man samukon, apan magmaya. So magmaya ta mga kaigsuonan ko ni Kristo nga naman. Aduna pay dakong milagro nga miabot sa tong kinabuhi. Bisan pa man sa kadaghang mga problema, ang kinabuhi nga mao ang usa nga atong madawat sa matag adlaw ang atong gininhawa. So sa una natong video atong gisgutan si Moses ug si Aaron nga misulod na sa Ehipto. Giingnan sila sa Dios nga pagahion ang kasing-kasing sa hari sa Ehipto. So nakahibalo na sila daan o pakitaa o pamatud-i nga ako ang nagpadala kaninyo pinaagi sa mga milagro. So mao to may ato sila sa hari ug miingon ang hari nga pamatud-i kung kamo gikan sa Dios. So dinha mipakita sila og milagro. Ang sungkod giitsa og nahimo kining bitin. Apan ang hari mikuha siya og mga maalamon og mga salamangkiro usab sa iyang nasod og nakahimo sila sa gihimo ni Aaron. Apan ang sungkod sa salamangkiro gikaon sa sungkod ni Aaron. So mao na mga kaigsuonan ko, apan ang hari nagpabilin og pagkagahi sa iyang kasing-kasing. Wa siya manumbaling. Milakaw siya ug wa siya manumbaling sa gipakita nga mga milagro. Og mihampak ang mga katalagman. Nga unang katalagman mao ang baki. Ang dugo nga gibunal ni Aaron ang sungkod sa suba sa Nilo ug diha nahimo kining dugo ang tibuok suba sa Nilo tibuok nasod sa Ehipto ug dinhi ngilgay kay tan-awon kay dugo na ang mga tubig nga naa sa mga mahimong nga dugo. So mga kaigsuonan ko, apan gihapon si ang hari sa Ehipto wa gihapon niya palakta ang mga katawhan sa Dios aron pagsimba nagmagahi ang iyang kasing-kasing. Susunod na usab. Mauna usab ang baki nga migawas dito na pod sa suba sa Nilo, pagbunal migawas ang mga baki. Napuno sa baki hangtod sa palasyo, hangtod sa mga balay diya sa palasyo, hangtod sa ilang abungan, sa ilang lutuanan ug pan, hangtod sa higdaanan sa hari napuno sa baki. Ug miingon ang hari, palakto na niya ang katawhan o pag-ampo kamo. So, gituman ni Moses nga nawala ang mga baki. O diha migahi na usab ang kasing-kasing sa hari sa Ehipto. Ug misunod na usab kay gahi magyapon ang tagnok. Nga kining tagnok pag gibunal sa yuta ang sungkod ug ang abog, ang tanang abog niini nahimong tagnok sa tibuok nasod sa Ehipto. Tagnok, makita ni nato perti gini mga Pinuha, katulgay tingali ning tagnok, no? So mao na miingon na ang salamangkero mibuhat sila pero wala sila nakahimo. Og miingon na ang salamangkero nga iya kini, buhat kini sa Dios. Apan gikuha na usab ang katalagman kay saad sa hari nga iyang pagalakton
ang mga katawhan aron sa pagsimba o pag-alagad sa Dios. Apan migahi gihapon ang iyang kasing-kasing hangtod na usab nga gipadala na usab ang katalagman nga maong langaw. Napuno ang langaw, no? So napuno. So miingon ang hari iampo laliman kag langaw napuno sa tibuok Ehipto gawas lang sa Gusin nga nahinumdum ta nga kining Gusin mao kini ang lugar sa pamilya ni Joseph, sa amahan ni Joseph ug sa ilang mga kaliwatan nga didto gibutang sa Gusin. Ug milagro kayo kay ang Gusin wala masudli sa langaw. So dinha miingon na ang hari iampo. Kada laliman kag langaw maghadyong-hadyong sa imong naong. Pero ting daghan natin buok nasod sa Ehipto. So mao to nga iya na pong gihangyo si Moses nga ipakuha ang katalagman ug gihimo usab kini ni Moses apan nagmagahi gihapon ang hari. Mao to nga misunod na usab paghampak ang pagkamatay sa mga kahayupan. Ug dakong kahibulungan miingon ang hari. Unsay nahitabo nga ang mga kahayupan, kabayo, baka, karnero, kanding, asno diha sa Ehipto nangamatay apan didto sa Israelitas nga mga katauhan wala maunsa ang ilang mga kahayupan. O dinha na usab mihangyo na usab siya kang Moses nga ipaundang ang katalagman ug iya nang palakton ang mga katauhan ngadto aron pagsimba sa Dios ug pag-alagad. Apan paghitabo nga nawagtang ang katalagman iya na pong gipagahi ang iyang kasing-kasing hangtod nga mihampak na usab ang mga hubag. Laliman kani mga hubag nga mamahimong kabahong ang tanang mga tao gikabahong nga baho na dito sa Ehipto. Ngilngig kayo ni kabahong susama kini tingali sa COVID nga kahadlukan pag-ayo. Sumihangyo na usab siya ngadto kay Moses nga Moses ipaundang ang katalagman. Palakto na nako ang katawan apan mao lang gihapon ang iyang gihimo. Wa gihapon naggahi ang iyang kasing-kasing ug hangtod miulan na usab og yelo. Giisa ni Aaron ang sungkod ug diha misugod pag dugdog kilat sa tibuok nasod sa Ehipto. Ug makadung ang tibuok nasod nga midugdog ug mikilat. Ug ang mga tanom nga tumba tungod kay naigo sa ulan nga yelo. Ug iya na usab kining gihangyo si Moses. Apan maulang gihapon ang iyang gihimo pagkahuman sa katalagman mibalik na pud siya sa iyang kagahi sa iyang kasing-kasing sa dili pagtugot sa katawhan sa pagampo ug pag-alagad sa Dios. Ug hangtod na usab ang dulom na usab ang naabot nga katalagman nga kining dulom murag mga mananap kini nga gagmay nga maugay ni mukaon sa atong mga kahumayan sa atong mga kabasakan nga gutom gyud ang maabot niini kung naay dulom. So mao to nga nahitabo ug iya naghapon gipahangyo pag-usab si Moses apan migahi lang gihapon ang ihang kasing-kasing ug diha ang kangit-ngit ang tibok nasod sa Ehipto mingit-ngit pag-ayo. Adlaw dako mikalit lang pagngit-ngit ug dinha mihangyo na usab si ang hari sa Ehipto kay Moses ug gitugutan usab nga nabalik sa normal. ug diha wa gyapon niya palakta ang mga katawan ug iya pagani giingnan si Moses, ayaw na pagpakita ka nako kay kung magpakita ka ako kang patyon. Laliman ka aron nga giluwas sila sa mga katalagman apan patyon. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, unsa man kini nga reflection sa atong kinabuhi. Ang reflection sa atong kinabuhi nga ang tao tagsa nato kasing-kasing magmagahi. Gahi pa sa pan sa bato. So mao na mga kaigsuunan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga dili unta tamay sama sa hari nga pagahion nato atong kasing-kasing sa pagsimba ug sa pag-alagad sa Dios.
Kay diha naulipon nganong magmagahi ang atong kasing-kasing kay nagmaulipon kita sa sala. Dili kita gusto nga makakita sa kahayag nga mabag-o ang atong kasing-kasing. Mauna nga magmudumili kita sa pag-alagad o pagsimba o pag-ampo sa Dios. Sunod, naulipon kita sa kwarta. Nga bisan pa og makakita tag kwarta nga dili sa maayo nga pamaagi. Karon unsa may nahitabo. Pero tungod sa pagkagahi sa atong kasing-kasing, gibuhat nato ang tanan alang og makakwarta lang ta kay mao ni atong number 1 sa atong kinabuhi sa kalibutan. Pero hinumduman nato nga mingon ang Dios, dili mabuhi ang tao sa panlamang. So, sunod, kitang mga tao, kitang mga katawhan, na ulipon kita sa atong mga damgo, sa atong pagpadato sa atong kinabuhi, nga gusto ta nga ang kunon nato ang tanan sama kita sa hari, nga dili niya pasimbahon ang mga katawhan aron lang pagsigig trabaho, aron nga maangkon ang damgo sa hari, nga maangkon niya ang tanang katigayunan. Nga gihimo niyang slave ang mga Israelita. O kita usab, mahimog usab kitang slave ni anang atong mga damgo. O diya sa atong pamilya, ulipon kita sa mga buluhaton. Ug naatay mga buluhaton sa atong simbahan, di ta kaadto kay di ta kabiya sa atong labunon, di ta kabiya sa atong limpyuhan. Apan hinumduman nato kanunay mga igsuon ko ni Kristo nga inigbalik nato sa Dios kung mawala na o mawagtangan na kitang kinabuhi, di gyud ta mo ingon nga dili sa ako Lord kay manglaba pa ko, manglimpyo pa ko, maninda pa ko. So unahon nato ang Dios, dili nato magmagahion ang kasing-kasing nato. O diha sa pamilya usab makita nato nga magahi ang atong kasing-kasing tungod sa problema. Instead nga muduol kita sa Dios kay naatay mga problema, atong tun-an ang mga pagtulunan ni Kristo aron mohumok atong kasing-kasing apan nagdumili kita ni ining tanan bisan lamang sa pag-ampo, sa pagsimba sa matag Domingo. So mga kaigsunan ko ni Kristo, kining panahon nato karon nga COVID, mao kini ang hampak sa katalagman sa tibuok kalibutan. Sa una sa Ehipto lang, apan karon sa tibuok kalibutan, sa tibuok natong nasod ug sa tibuok natong pamilya nga karon nag-ilaid na ang atong mga kaigsuonan sa kagutom ug sa kahadlok ni ining COVID-19. So atong pamalandungan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga kining COVID makahatag ka natog kabag-uhan sa atong kasing-kasing, kalumo sa atong kasing-kasing nga dili nato magmagahion nga ang gugma, ang kabag-uhan ug ang pagkamanggiluyon anaa unta sa atong kasing-kasing. Ang Dios nung kaluoy iya nang gibuhagay ngadto sa katawhan. Ug kita usab mohatag kita ni ining kaluoy ngadto sa uban natong mga kaigsuonan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pamalandungan karon nga kining COVID nga mahimo unta nga kini mahimong magmatinud-anon kita sa Dios ug magbag-o sa atong kasing-kasing. Maayong buntag ug daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo, ug atong ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel.